Mayong udto, Sugbo, no? Kaya good noon, baga ka super adlaw karon nga kini ang Biyernes pizza 31 sa buwan sa Hulyo 2020 katapusan nga adlaw sa buwan sa Hulyo ugma August 1. Timat ni ugma GCQ na to ugma General Committee Quarantine. O niya gidili ang paglabay basura diya taron sa may sitio kini nga kuan dili sitio plastikan na no sa Barangay Dula Fatima ang mga sakop sa ahente ang mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 no may pahiga sa ka Bible sa Parisio mismo sa area sa may Barangay Dula Fatima ni nga tog Dagbay Sugbo. O sagot lang kay okay na suga. Mo ni ano, giilang nga nasa National Police Provincial sa PDEA 7 kaning maong dagpan. Atong bata ani. So pila sa 50 lang? 15? 10 grams of shabu. DDB value of 68,000. So basi DDB value no money ang maong nga methamphetamine hydrochloride mga super diata kuyaw kani ang balay kay abi ko kanang budiga ni balay di ay Kasi pangano mo sa Jerby Sigalye. Dugi-dugi na kani? Jer? Dugi-dugi na kani? Kani ba nga kalika sa pagpumuligi? Dugi-dugi na kani? Ha? Bago ba kani? Papel ba? Tinod nga ang imong imo tong asawa kapuyo. Kasal sir. Kami kasal. Ang imong kapuyo bali yang mama mo ay nadagpan kinadto. Oo. Ang kaso pod. Drug sir. Mama nang ligya it sa una sir. So kami magkuan. So kami mag-ipon ba. Ligya idi mama sa una. Dakpan rapid lang yung matulo sir. Hapit na magtulo ka tuig yung mama. Ikaw nasunod. Ikaw may ni Police Centro no? Anak pila mo anak nimo Juan Jerby sa patawa na sir ay pasapay sabi ay pero sa trabaho nimo construction ako sir construction ay si so mo ni no ang Juan ang giyang kon ayan ni ang maong kon ang maong nasipit niya sa buo gikan kang Jerby Sigalye pila ba da Jer 26 anyos og usa ka construction worker ani matungura. So kami na sila. Si atong interview ang ilang TV there. Si Intelligence Officer 2 Giovanni Labaw. Sir, guess na to pag ako sa pag-penetrate nga makuha si Jerby Sigalye as far sa atong hibawan o sa siya ka nasa listed sa provincial level. Ato na siya gi-transactan. Naging-transactan niya sir og isa ka bulto for 16,000. Unya gani ni kagat gud siya sa atong transaksyon nga ari lang kuno siya mohatag dinhi sa balay nila. Kay pirmiro na to sa aton conversation niya sa transaksyon ato ta sa Talisay pero niingon man siya nga ari na lang kuno sa Dulo Patima kay naabot na siya ngari sa Dulo Patima sa balay nila. So, was it possible nga Talisay ang iyang source or other pang mga municipality or dito sa Tigagbungan?
Base sa atong impormasyon nga nakuha sir, sa kini atong dinakpan ang iyahang duwa ani sa Talisay ug sa Dulho Katima. Usa ni gisundan nato karon na Drug group sir nga kini siya usa ni siya tighagbong sa among grupo. Ang iyang mag-consume sir nga grams of shabu nga ma-dispose in a week. Ubay-ubay ko sir, usay moabot ning 200 grams kay kini siya tigbagsak ni siya naa ni sila agawon unya usa ni siya tigbagsak sa lugar sa Talisay ug dinhi sa Cebu City sir. Whereas ang iyang makonsidera ba nga high value watch list sa province sa PNP o sa PDEA 7? Yes sir, kini siya ato ni consider nga high value target gumikan sa gidak-on sa iyahang gidakon sa iyang duwa karon sa maong grupo sir isi tighagbong sa kuan sa Cebu sir. Sir, lastly, di ba nato makonsider og asa ayang source, it's either Cebu City or Talisay, pero dito siya kana nga mga lugar ang iyang pag-aadtuan in terms of disposal of illegal drugs. Mao pa ni atong gisundan karon sir kung asa gyud ang iyang source ani sa illegal drug sir. Mao ni atong gisundan karon basin mohimo pa tag follow up nga investigasyon na sir. Salamat sir. Si Intelligence Officer 2 Giovanni Labaho sir. Labaho, no? Ang ato gabagon na hinabi. Kini ka super budget talasik, dalo ka direkta banta sa Barangay Dulo Fatima, di nga to nagbesugbo. Ka super, kato at balik ta sa mga duga detalye o mga balita. May udto o may papadito ito follow ka mo sa ato YouTube, no? Sa super balita Cebu og Sunstar Cebu, yung mga ato YouTube Benji Talisik, no? Salamat og mayong udto kaniyong tanan.